and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Lori. Nganong dugay na masikang na uli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay, sunod. Pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud ta mo kumpiyansa, Lori. Kidaghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni mo. Lagi, ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Dere! Tayo pa mas gawas. Kita di mo. Sam na mura nagbata at gan mas pa. Kung samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga? Pinangga ni ka, ampun mo ka. Sige, problema ni mo na ako, ha? Sulti ko, no? Ito, ampun naman ka. Ingano ko, mama. Salingan, beta. Way lami imong joke. Lori? Nak? Oh. Natumag ka, ha? Uwa man pa. Sulti ko sino. Kung sa'y problema. Nga nung naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko no ko ninyo. Mang! Alisa na, God? Ngano? Murag niabot na gyud ang panahon. Nga kinahanglang sultihan na to si Lori sa tinuod. Sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa. Unsa di ay tinuod. Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din tubangan sa tumpultahan? Isa may ginikanan na ni. Ka-cute na yung bata apura buyag, oh. Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani? Ma'am. Wa bang ko ikabuhian ang bata agod. Mao nga ko lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mi hatagi og anak ni Papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagupra di ay ko. Sinagop ka na mo ni mama mo. Lori, anak!
ko ron. Oh, pinanggap ko nila ni Mama o ni Papa. Pero kinsa gina ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park. Day. Day. Sorry gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko di mo nga ni ka natug sa park. Di makabuli sa inyo? Dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagopra ko. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga kinikanan. Unya di ay, dili din sila obligado nga muatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan dunay rason. Dili ko mo tuo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay kainday? Delikado pa na nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At lang una kagkatog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Wa isa pa yan. Mura magkaog tiguang mo istorya, inday? Kaon og daghan, ha? Salamat, adi, ha? Uwade mo'y anak, ti? Naaman. Ni larga, inday. Swerte ha sa inyong anak, sa? Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, eh. Pwede og, ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsagop na ako, Gord. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, ti. Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahuman gid ko. Tuod, kuya. Kano sa ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasoy? Kuan, kanang, andali na. Nagpa-reserve day tao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori, wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo? Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma? Oh.
Anak? Oh, ikaw? Kaila mo? Maudi ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Oh, sa ato pa. Siya ang akong anak. Oh, Han, unsan eh? Ma, unsa ni, wa ko kasapod. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama. Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Ay, karon ni anaman ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot ni mo. Kay ikaw na yung akong mama. Oh, anak. Ako ang ibong mama. Ma. Anak. Took the supermarket flash from the windowsill. Threw the day old tea from the cup. Packed up the photo album Matthew had made. Memories of a life that's been... Bisi sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot na ko sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.